and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracle. Gilayasan gud siyang Senyorita Hazel nang. Nay. Oh. Nay. Tago dayon Milan ha. Mo ani si Senyor Emilio? Asa mo sad nato patagua si Milan Butoy? Asa? Oh, tempa. Kano sa kalamasayod na ibutoy nga muani si Senyor Emilio? Karon pa gyud. Mo na nagdagan ko paingon nganhi aron makabantay sinang ilang. Spiya ka? Ay. Milan, ayaw pa sakitis Butoy dong. Dako dyan katampo. Aron matuman ang akong pangandoy. Unsa nay? Buhi iko Milan. Lagi ko spiya lagi. Akong gitabangan sinang ilang aron masubay gud ang imong pagkatao. Unsa? Oh, Nay, ngano subayon na akong pagkatao? Kinsa man day ko? ako andong. Ang buot na akong ipasabot. Ang ibuot pasabot ni Butoy. Kung may labot ka bagyod sa mga eskodero nga na nag-iya ka ni Adto og asyenda. Mahimo amsad nay nga di ko mangilabot. Kay wa ko mangandoy niya na butangan. Ako mo inangandoy, Milan. Milan, ayaw lagi pugni si nanay nimo sa iyang pagsubay sa imong pagkatao. Kasi day nasayod kung may labot bagud ka. Ug tuho iko. Dili ko espiya. Gusto ko mutabang ninyo ni nang ilang. Simple ra kayo nga akong pangandoy. Unsa man nimo pag-angko ni Senyorita Hazel kung dili ka muliho aron dunay ipagarbo ni Senyor Emilio. Nay, mahimo ba magsulti ta? Oo, dong Milan. Nay Butoy, sorry sa kong pagpasangil mo. Malipay kay ko kung andam ka mutabang ni nanay. Mao gyud na tinuod, Milan. Salamat kayo. Nay, mahimo ba magsulti una ta? Magsulti una minoy ha? Oo, Milan. Pero di ka lang managana. Tingalig mo kalit og pauli si Senyor Emilio. Mo na mo sabutan ni nanay. Sige, Milan. Butoy. Kanang magsabot raon niya, tatoy ha. Okay kayo nang. Ato lang ko ha. Ato na ko. Sige. Tara nay. Din ka man matuga biidong. Grabe ba ya ang akong kabalaka unsa ni nahitabo nimo? Sorry nay. Natagan ka na akong kahasol. Ang sabdoy. Anak gud ka nako. Nay, doon ako itugan nimo. Makasalig ka ko nimo. Inhangol ko nimo. Dili de ko nimo kasaligan. Nahadlo ko nga tingalig di ka makapugong og matuganan nimo si Karen. Oh, nganong naapil man inis Karen? Sugod gud kayo mo. Di ba? Giisip man nimo nga imong anak si Karen. Kuan man god, mauna-unaon man sad gud siya god. O gusto ka gani nga siya mo'y akong tagan-an sa akong gugma, di ba? Anak, managsama man gud ang atong kahimtang. Gawas pa. Andam bayang manalipod si Karen nimo. Nakita ko ka na, nay. Pero, ano ko lang. Dili siya mo'y gipitik sa akong kasing-kasing. Anak, ang imong kalipay mo importante nako. Og importante sa kayo nako, nay, ang imong pagsabot. Ang imong pagsalik. Pero abaya ka makadungog ha, nga gisaway nako ang senyorita. Buutan si Hazel ay. Angay gud siya sa akong pagmahal o sa akong paglaban. Nahadlok manggod ko dong, nga tingalig maalaot ka lang tungod sa iyang amahan. Labaw ka mahadlok, nay. Unsay mahitabo ni Hazel sa mga kamot sa iyang amahan. Milan, Huwag mo na hinungdan, nay. Nga hangyoon tagid ka. Nga kinirong itugan ko nimo. Ato ra gyud ing duha. Ayaw ni ipaabot ni Karen. unsa?
Nga naman di ay nak. Sa ari una ko nga, wa kay laing sultihan ini. Anak ka na ko sa ikaw mo'y taganaan ko sa akong pagsalig. Nay, niya si Hazel. Unsa? Ang cellphone niya hinatag ni Senyor Emilio. Michatra siya. Tubag ka kay ako'y nanawag. Unsa naman sa kayang tuyo? Nahadlok naman ko ini, uy. Pero dili sa ko gusto maalaot si Milan. Nakasiguro gyud ko nga kung dili pa man makaani si Senyor Emilio, mahimong manugo siya. Nanawag gyud siya. Hello? Yanong dogay man kang nakatubag. Nagbasa pa manggug ko sa imong gichat nyor. Wa sa dayon ako makuha ang cellphone. Unsa man? Imo na nakita diya si Hazel? Wa man gyud nyor. Kadtong ginganlan og Milan. Kuan. Di ara man si Milan nyor. Busy sa iyong pag-review. Unsay review? Mukuha man gud siya board exam sa accountancy nyor. Wa ko'y labot na. Ang importante nako nga masayran ko kung hay na karon si Hazel. Dili pa tingali siya mo uli diri nyor. Kung milaya siya, mahadlok gid siya moari kay imo man dayong matultulan. Animal. Kumusta naman day ang imong mga mata nyor? Mugawas na ko sa ospital. Maayo na day ka? Let's Oh. Kanagkani mo pangutana! Sige, bye! Ano man to siya? Manawag rag mga sapa? Nauli na ba kaha si Milana? Ang akong cellphone. Tingaling si Mahal ang nanawag. Oh, ang demonyo kong amahan. Ako siyang i-block. Karon dili na makatawag na ako. Mao nagibuhat ni Senyor Emilio kang senyorita? Mo na, Nay. May gani kay doon na siya giandam nga spray sa iyong kwarto. Ingon man sa iyong bag. Panagana sa mga binuang. Kaluoy di ang senyorita, no? O gabi kalit siyang misinggit bisag natuog siya. Natruma taon sa gibuhat sa iyong amahan. Kining dong, may nahitabo ba ninyong duhang senyorita? Wa na eh. Wa. Ako na siyang isaara, Nay, nga ihatod ko siya sa altar sa kaminyoon nga usa ka virgin. Nak, delikado ang inyong gibuhat. Unsay mahitabo nimo kung matultulan ang senyorita sa iyang amahan? Di ko siya sibugan, Nay. Tumana ang gusto sa inyong din. Adto agid ang abogado nga mutabang nimo dong. Naglibog naman hinuon ko, Nay. Unsa may imong gikalibgan? Kinahanglan masayran mo na unsay estado sa asyenda. Una mo magkatagbo si Senyor Emilio. Nay. Mayo na una nga niya na ang senyorita. Unsa may inyong laban kung matultulan gyud siya ni Senyor Emilio? Unsa may akong buhato, Nay? Tumana bisag unsay ipabuhat sa abogado nimo. Animal! Dili ko na makontak si Hazel. Iya kong gi-block. Gusto na kong ulis probinsya. Gusto ko na nga tubangon katong inutil nga saop. Mulakaw na ko, Nay, ha? Asa man ka? Mubalik ko sa abogado, Nay. Nay, kung doon na siya pangayoon ng mga papilis, unsa may akong ihatag? Ipakita na ko mga papilis. Basig doon ako'y ikatabang. Sige. Nay, katong akong gingon ni mo, ha? Nagihangyo na ko ni mo. Ayaw gitog ani si Karen nga niya nga kumahan. Nang ilang? Oy. Niya si Karen. Milan! Karen, ayan ako gaksa. Sorry.
Gahapon pa man gud na balaka kay wa man ka mo pauli gud. Ay, dito siya makatuog sa bahay sa abogado ka rin. Kinsa man gud na abogaduhan ang ilang? Ang mitabang niya, aron makalibre sa iyang review. Milan. Nahibaw ka ba nga milayas man ang senyorita? Kinsa'y nagpahibaw ni mo nga milaya si Hazel? Kinsa, Karen? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!